Kapin 4 pesos ang giubo sa presyo sa matag litro sa diesel. Nalipay ang pipila ka motorista sa Davao City apan dunay uban nga nag-ingon nga dili gihapon kini paigo. Ani ang report ni Kent Abrigana. Human ang duha ka semana nga sunod-sunod nga pagkunhod sa presyo sa produktong petrolyo. Laing rollback na sab ang gipatuman sa mga kumpanya sa lana. 4 pesos and 15 centavos ang giubos sa matag litro sa diesel, samtang 4 pesos and 45 centavos ang giubos sa matag litro sa kerosene, ug nagpabilin ang presyo sa gasolina. Busa, anaa na sa kapin 70 pesos sa matag litro sa diesel, samtang kapin 68 pesos ang presyo sa gasolina. Ang PUJ driver nga si Hilario nalipay sa gipatumang rollback sa diesel. Kini labi pa nga gipaabot sab nila ang pag-aproba sa pagtaas singil sa pamiliti sunod bulan. Pagkakaroon, okay man. Mas okay na? Oo. naman? Na may madalas pamilya. Apan alang kang dominador, dili gihapon kini paigo. Kulang ba kayo na sir ang amo ang pantubil kay mahal pa man kayo jud na siya. Mapasalamaton sab ang ubang motorista nga walay paglihok sa presyo sa gasolina. Daan kayo sa ginawa kay barato namang gas. Apan alang sa uban, mahal daw gihapon kini. Taas kayo na, bisan pag mubaba nag-gis, taas pag yapon. Kung mupatong kayo nag 45, makagbintaha na. Sumala sa Department of Energy, bisan pa man dunay pagluag sa presyo sa produktong petrolyo, apan nagpabilin gihapon ang posibilidad nga motaas kini og balik tungod sa nagpadayong bikil tali sa nasod Ukraine ug Russia. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.